Gipangitaan og paagi sa mga estudyante nga hana sa technical vocational skills ang pag-connect sa mga wire aron mosiga ang mga suga sa electrical installation and maintenance. Naka-install sa board ang switch, bumbilya o wires na nakaseries ug malampuson kuning napagana. Aduna sa motorcycle top overhauling diin gipangitaan nila og paagi ang makina sa motor nga mahinluan ug mabalik ang kanhi kusog ug ang motorcycle electrical wiring. Babaeng lalaki nga estudyante ang naghimo niini. Gipakita sab nila ang talento sa gasoline engine tune-up usa kini sa pagpakita sa pagpursige sa mga estudyante nga makakat-on nga ilahang magamit inig abot sa panahon. Ang ilahang mga talento gipakita ato sa estudyanteng Hanas 2026 nga gipahigayon sa Trade and Exhibition Center, Rotary Park, Tagum City, Davao del Norte. Pipila na lamang ka mga sastre o mananahi ang adunay nagpursige nga mapadayon ang ilahang natun-an sa pagtahi og sanina, pantalon, blouse, skirt ug uban pa. Mao nga sa Hanas 2026 adunay SHS blouse and skirt og Technofusion di nagpursige ang mga estudyante nga makakat-on sa pagtahi pinaagi sa ilang kaugalingong disenyo. Adunay mga husgado sa ilang trabaho o gihatagan sab og certificate ang mga may appeal. Tumong niini nga adunay giya ang mga estudyante nga magamit sa pilion nila nga propesyon ug makatabang sa panginahanglanon sa pamilya. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.